ka. Mayang adlaw. Welcome back sa akong channel. So unang-una sa tanan mga idol ko, sorry sa akong mga subscriber. Ug sa mga tao nga nagtanaw po sa akong mga video. Sorry gid sa inyo nga tuloy ko wala ka upload video tungod kay wala ko ka vlog. Kay na mga ginagmay pa ng mga problema. Pero karon nag-game na pud ko nag-vlog na pud ko kay para na ako i-upload sa akong channel. So daghan kayong salamat sa inyong pag-subscribe sa akong channel. O sa karon kini akong gihimo nga video para ni siya sa kay naman may gipabuhusan gud nga site nga gamay sa tower gyapon ni siya nga Pondasyun nga namong gi sinita ni og pamphlet kung sa ka asay mas maayo. Direct pouring ba nga mixer o gamitag pamphlet kay natistingan na namo ang mixer mano ra gyapon pagbuhos sa tao kung apoy kayo among aron testingan ni pamphlet kung sa kasayo ni tara atong tanawon kung unsay maayo nila nga technique. Nagyapon tayo makuha ani nga gamay dili sa tutorial pero kung inyo ni tanaw ni akong video nagyapon may mga makuha ani nga gamay nga mga pamaagi bahin sa mga pag sit up o pagbuhos kung unsay maayo nga dili kay mahago ang atong tao.
So, kuha lang siya. Lag-lag lang Lagi ako yung magkakagamay ng mga pagtulong natin. Dahil sa construction. At sa mga gusto mong tanah, comment lang mo kay ako lang lang sa tubagong tanah. Nagaalang na kong time kung saan ako. Dahil na maayong mga tubar para sa mga